Roseanne Records Production. Dapit kasinirangan islahan sa mar, namamayag pag mga kakahuyan, hakaguguban ug hakalibungan, tiningabong tumay dulungan ngaran. Urian mga balod kadagatan, sigian dalagan nga Tuhan kabadsan, pagdulungan tawing kaisdaan, ug ipapamansa ang kabuhian. Umay dulong, urabot ka ang pagpakabuhi. Umay dulong, iroy nga tuna aton na pagmataan. Lugba, walay sada, may sukli, kundi ang pagsarap, hamay dulong maupay nga binhi. Bisan kung hatu ikaw pobrihanon, mabagyo uhuraw mag-inilubong, di gud mawawara mga paglaong, magmainuswagon may dulong-dulong. Ang mga tao murayawan kabutang, mga arisgado bata ug tigurang, urblig pagbuhat magupay nga ngarang, murayawan kinabuhian katawhan. Umay dulong, urabot ka ang pagpakabuhi. Umay dulong, iroy nga tuna aton na pagmataan. Lugba, walay sada, may sukli, kundi ang pagsarap, hamay dulong maupay nga binhi. Damuan mga tanom hakairayahan, kamuti gaway lubi kasagingan, mga utanon ug mga prutas man, ug kahumayan hakahagnaan. Sugad man ang pasyadahan, hapagparakmanhan mga kabutlaw, mga buruhaton, mga tagalaw, minasigis good at kakalaw.